Aprobado na sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang 25 milyones pesos nga ayuda alang sa mga dapit sa Mindanao nga naapektuhan sa 7.8 magnitude nga linog. Apil na niini ang 10 milyones pesos alang sa General Santos City ug ang uban bahin-bahinon sa upat ka mga lalawigan sa Mindanao. Wala pa hinon masayri kung kanus kini mahatod didto kay si Governor Pamela Baricuatro ang personal nga mutunol sa Hinabang. Kiniisip pagpakita sa pagduyog sa Sugbo sa kasub-anan nga nihaguman sa mga biktima sa katalagman. Bawas usab kini sa kaayo nga gihatag sa Mindanao dihang nakasinati og 6.9 nga linog ang Sugbo ug apil na usab ang bagyong Tino. Una nang nagpada og mga relief goods ang Sugbo sa Mindanao. This is akong reciprocity. Katong naigo tag bagyo og earthquake kani mga probinsya kaning Jensan ni tabang ginato ni kani si Governor Roel Pacquiao ug si Mayor dito Mayor sa Jensan tabang gini na sa atoan nangarin ni diri